Sa unang higayon gikan siyang pag-asumer sa pwesto, isip bagong hepe sa Cebu City Police Office, nangulo sa flag raising ceremony sa CCPO si Police Colonel George Ilanan karong Lunes, Nobyembre 17, 2025. Formal siyang milingkod sa katungdanan ni atong Biyernes, Nobyembre 14. Sa iyang ikaupat nga adlaw isip pango sa CCPO, mibutyag si Ilanan sa iyang mga tumong og proyekto sa kaluwasan ug seguridad sa dakbayan sa Sugbo. Strengthen discipline among CCPO personnel. Then number 2, conduct of intensive anti-illegal drug operation. Di man ibago na to. Number 3, strengthen anti-organized crime operation. So, kaning mga intel-driven operations na to against gun for hire groups. Karong adlaw, miatubang sab si Ilanan ni Cebu City Mayor Nestor Archival pinaagi sa usa ka courtesy visit. Mipasalig si Archival nga andam sila motabang sa CCPO sa ilang mga kinahanglanon, ilabi na sa pagpalambo sa mobility sa kapulisan. Sa ilang kinahanglan karon is mobility. Sa gisulti na ni George kanina, there were 80 transportation or mobile vehicles sa unang provide sa syudad with gasoline. Karon 40 na lang. And they're asking, of course, kanang fuel. And I was telling George, yes, we will do it, but we will do it efficiently. Gani, tungod kay miasumer si Ilanan sa panahon sa Burmans, kung kanus agi paabot ang dagkong mga kalihukan sama sa Pasko, bagong tuig, lahos na sa sinulog, mipasalig si Ilanan sa ilang pagpangandam. We have to check atong gibuhat sa una kani mga pension houses in, di ba? Ato na silang gipang tuyok, ato nang gi-instruction na ng mga station commander to check this kani accommodations diri sa ila kay mao man na usual. We'll already be starting sa to ang security preparation for Sinulog 2026. Duha man na siya, di ba? Coordination meeting. Sige na tag coordination meeting nila. Miluwat sab si Ilanan sa iyang pasalig sa mga Sugboanon ubos sa iyang liderato. As much as possible, pag istorya na mo ni ganina, dito pag courtesy call na ko ni Mayor, mas mayo gud i-prevent para what I solve. Under prevention, ang diri na katong intensified operations against illegal drugs. Include patrol, kaning elevated outpost, police visibility. Dito na siya, musod na siya dito tanan sa preventing crimes. Basic naman yung makalusot. But we promise you, kanang makalusot, we will 100% na nato i-solve. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.